El Salvador City LGU sa Misamis Oriental magpatukod og mas dako og modernong integrated public market. Mga market vendor, temporaryo unang ibalhin ang ilang mga pwesto. Ato ibalik si James Paulo Yap. Gitapok sa El Salvador City LGU sa Misamis Oriental ang kapin usa ka gatos nga mga market vendor nga maapektuhan sa ipatukod nga integrated public market sa syudad. Hinungdan nga gipasabot sila sa market committee sa syudad ug giisgutan ang ilang temporaryo nga kabalhinan. Sigon ni Night Market Committee Administrator, retired Colonel Carlos Alvarez, nga anaa lang sa usa ka gatos ka mga stall ang anaa sa temporary market. Busa nangita kuno sila og pamaagi aron maakomodar ang tanan. Dunay mga stalls, dunay mga sections nga diin sa usa ka store duha sila mo occupy. Now para malikayan nato ang medyo gamay nga para hapsay ang atong pagpahigayon. Ato silang grupo, magpili sila kung kinsa ang ilang gusto i-partner sa ilang stalls. Sugdan ang pagbalhin sa mga market vendors karong Mayo 18. Ipatuman na sab karon sa LGU ang bagong taripa sa mga market stalls nga nahisubay sa ilang market code ug new tax code sa syudad. Nangayo sila og pagsabot sa mga maapektuhan nga mga negosyante ug paningkamutan kuno sa LGU nga mahuman ang bagong merkado sa labing dali nga panahon. Medyo marag na taasan mi pero gipasabot man gyapon mi didto ganina. Di. Wala mi mahimo kay mao man gyud ba maligya man mi, gusto man mi maligya. Gi-studyhan sa atong committee, pinaagi sa atong halandong mayor nga diin siya mo'y chairman sa committee pa nga diin dili pud maglisod ang atong mga mamaligyaay. Yes, ato yun ang timbang-timbangon. Pahimangno sa market committee sa mga ambulant vendor nga bawal gihapon ang pagbaligya og mga perishable items gawas sa merkado subay sa ordinansa sa syudad. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.